Nga na sa taron. Hey! Oy! Oy! Oy, tuloy pamahos balay bay. Ara. O sa kung tinai, sayo pa naon sa naman kakoy. Nagkiya. Uy, kadiya. Napinig niya. Aysa. Diri ka. Murag kulangan lagi ta. Bitaw nakabantay po ko paps. Ihap lawi. 1 2 3 4 5 6 7. Tawa lagi kulang kita isa. Murag ang kulang diri sa tuwa paps katong wala pa kaluto. Na, agoy. Pag naisahan ta ng style ni. Wala gi. May pag si William atong ipaluto gapon. Na, saltor ba kita si William? Dito mo si Potron. Yo, saan mo ni Paps? Wala biya kay mga dala diri. Di gyud na pwede nga dita makaluto karon paps. Wa biya jud koy pamahaw. Saon man ni ha? Magamot na lang gata. Kwarta pa. Sa may kilala sa sinida, sa may nandungan ako na William. Yati kayam, abi daw dili ka mo sipot. Gutom ra ba kay ko, wa koy pamahaw. Unsa di mo sipot. Nagdana gani ko. Yawar, gulay pa dala. Di man siya makagulay. Tingalahan, tangi man na. Taw no, gulay man imong dalayam nga di ko makaon na dapat karne. Ay naunsa day mo. Na nagbag-o na mag doktor. Ngon sa doktor ron, pwede na ako makagulay. Grao, upgrade bay. Kada ay ang gulay pang pataas. Oo, lagay! Hoy! Buhay! Buhay! Usap! Ang gulay pang pataas ng buhay! Okay. Paksa. Dapat katingalahan ba? Saman. Nagsige man tagkaon pero Wajib ka na ng buko, tanawa, wala pa extra pero yung bukong kita na. Sige, lalis mo. Nga, saman. Luto na ito na, kaya gigutom na ng isa. Bitaw. Awan ng tani, gutom kayo. Luspad no? Okay. Pero niya, wala sila. Uy, asa man mo? Pagkata dire toy. Pero tayo saya. Saan ito ni magtirada ng gulay? Bitaw. Unsa may tirada nimo ana? Buing mo na kuan ang palaya og kan sige ni isa. What? Talong. Uy. Duha ka resipe tumbuhaton ron. Asa mo na ha? Duha ka resipe, okay? Puros gulay ba himala kayo? Yang saan man nimo pagluto yam? Ay sus paps, kining talong torta. Torta talong. Kining ang palaya torta gyapon. Unsa mo? Dapat torta ang palaya nga. Kuanon man na unsa Gisahon! Gisahon dayo. Tawagan may luto na. Ako yung birada na. Hindi mo sana man tawag. Birada na. Tabangan ng tatika ba? Di na lang. Naku ang torta. Gulay-gulay na punta. Ang buhay ay makulay. Story lumi ang mayo ano yun. Samtang galong to pas kay William dudua. Sige. Ang mapindi ana uno duklon ana ba. Sampol. Bato, pik. Ay sa torta. Bato, pik. Hoy! Ay, kuan mo yun nagpungango? Kati ka nga nung ikaw mo yung pungango nga torta mo na! Ay, tagna ko palagi nilikuan. Pero sige lang, mamani primero ko na putol pod. Mauna iyam kay sige magkukag Jollibee. Tay duda ko ni tirada ni William bali gyud na kabalo. Uy, ikaw na lang. Awa dami. Gutom na kayo, kurang Kapyo mo! Pwede ba ni? Sige, ikaw dire. Awa na ba? Baluman, kabalo di ay. Taan di kabalo mo. Si tirada ni Lidli, apil ko bi. Bato Ang mapili, bunalan. Ulit na. Wala sana. Ay, sarang gunit eh. Oh, ay, Sige, 1, 2, 3, go! Bato, pek! Bato, pek! Sana all. Ay rapon. Ikaw na po jo. Basta. Bato, pek!
Grabe sakit. Tato jo ay kusog pa jo kay nimo paghapak. Nabuha nga siyang uning hapa. Mga sa damulag, suri dyan kayo. Sana all. Wow. Sana all. Awa dabi ka kami na po kanto. Sige, sige. Bato, bato, pek! Bas! Ay, kabuha na. Hindi ka, makadyo! Ayaw mo ka! Ay, gawin ka pa! Saan mo? Sorry pa! Sorry pa! Guys, sorry pa! Ayaw luwag. Hoy! Alam mo siguro na niya, kiluto na ang palaya. Mga na ta. Luto na. Mga una, Pops, no? Luto na. Muta na kayo, oy. Hoy, unsa pa man yung tindog-tindog dia? Ang kanon, nukara na. Sana all. Kari kanon dali. Gina. Ya, mana yun, mga yun. Lanjuk. Lanjuk. Plina. Ini, bunal na. Diretso na ni? Ikaw mukhaon niya? Ay, bilas ko magkaon ka, giubo ka, basing matakdan mo. Ay, grabe. Ano ito na yung amigo? Wala kami ka kay William, kay concern sa tawa. Para may nagpalitan eh. Kaon lang mo da, kay pakilid lang sa ko ha. Sige, Ay, sige. abusog mo. Salamat niya. Ini, minus one. Sige, kita rin. Solo. Bunal. Magaling kang kupal ka. Blood ka sila ba? Ati kalimbo.